We've been called to speak boldly far and near. Jesus is the only way. With a humble heart, let us do our part. That's our mission every day. Prophecies fulfilled, there's no time to waste. Let's declare that Jesus saves. Christ so loved the world that he gave his life. This truth we shall proclaim. Grounded in the Bible, focused on the mission, till we see him high in the clouds. Soon we'll hear the trumpets, thunder will be sounding. Here he comes, the King of Kings. He descends in glory, majesty, and power. What a joyful day that will be. We've been called to pray for the latter rain and to walk in unity. Hand in hand we stand all across the land, preaching for the world to see. He's the great I am, he is Lord of lords, worthy of our highest praise. Wonders will be seen as the Spirit leads, if only we remain. Grounded in the Bible, focused on the mission, till we see him high in the clouds. Soon we'll hear the trumpets, thunder will be sounding. Here he comes, the King of Kings. He descends in glory, majesty, and power. What a joyful day that will be. Grounded in the Bible, focused on the mission, till we see him high in the clouds. Soon we'll hear the trumpets, thunder will be sounding. Here he comes, the King of Kings. He descends in glory, majesty, and power. What a joyful day that will be. Mayong gabi, kanayong tanan mga kagalaan ug mga kaigsuonan sa nagkadaiya mga church no attend sa atong first night Diwal Crusade through online. Karon mo ang atong pag-abi-abi sa atong mga kahigalaan through online. So kung naamoy gusto ipaabot mga igsuon, don't hesitate to comment down below to our comment section.
Akong gipanimbaya nga to ang igsuon, no? Sister Emily Ingalan, panon siya. Igsuon, asa ka nga church? Panimbaya, no? Sa to mga officers. So, sa to mga officers. Sa makausa, akong gipanimbaya ang ato ang kaigsuonan ako nga attend sa ato ang POY through online. Okay, mga igsoon, I think we'll continue our panimbaya daily na shout out because I think we need to start our program. And I know that all of you are very excited to hear the message and word by our first speaker this night. So I hope that everyone will be blessed and stay tuned. There are still hearts awaiting hope, searching for a light to guide them home. Yet God still calls His children by their name, to be His hands and share His grace. When He speaks, may we answer His call, becoming vessels of His love to all. Reach for the cross, for we are lost, but His love has found us. Now let it shine for His kingdom. With His love, He can change our lives for eternity. Lord, here I am, send me today. Though I may not know what's ahead, I'll trust Your voice and faithfully tread. Reach for the cross, for we are lost, but His love has found us. Now let it shine for His kingdom. With His love, He can change our lives for eternity. His love can change us. Jesus' love in me. Magampo ta, dalaygon silang bahon ng mga Diyos, anay ka sa kitasaan, sa matunog sa malangit, tapos kang paday pasalamatan amahan, tungod sa pagkakaayon, anay ka nang, tapos ka sa paday pasalamat o Diyos, tungod kay ikaw matagintan ng mga butang, lakip na mong tasa-tasa kay naman kinabuhi. Ginoo na sa tanan pasalo kami sa nang kalapasan na buhat, sa din mo kami napakyas na sa matubangan, sa pilungan binuhatan, pangunan na lakip na sa pulanta pagbati, Ginoo nakasala kami nga nakanin mo, dayag man kinitanago. Ginoo, nitak na sa kabihon kan pasalamatan o Diyos, sa pagkamaayo, sa magugmagrasya, sa makaluoy, lakip na Ginoo, sa hangin na ginahap karon namo o libre nga way bayad. Amahan, salamat aman sa gayon, nga makahimo kami Ginoo sa mga nga
Voice of Youth through online ug taknaa Ginoo sa unang gabi sa mga Voice of Youth. Ako nagangyo Ginoo, ikaw magauban nga ni kanamong amahan, ikaw magaabri sa mga tasa-tasa ka nagkasing-kasing amahan, ang dama Ginoo, among nagkasing-kasing sa pagpaminaw o sa pagdawat sa mga pulong mensahe Ginoo. Labi na amahan, ikaw magapanalangin o Diyos sa mga speaker na taknaa sa o magsusulti na takna sa gabi o nga si Brother Angelo Casas nga imong gipiyalan sa pagsulti o sa pagbatbat sa mga pulong Ginoo. Dugang langit ng kaalam amahan sa din Ginoo iyang mapasantok o mapasabot ni kanamo man na kami sa mga paminaw Ginoo mo kini masabtan Ginoo ang mga mensahe pulong Ginoo mo patinawatak na sa gabion. Tabang ilaman kami Diyos kay wala ka marang mabuhat Ginoo kung wala ka busa kini tanan ng isalitog yan di halaman sa ngalan ni Jesus ang bugtong luwas. Amen. Good day, everyone. I hope you're all doing well today. Thank you for giving me the opportunity to discuss a topic that is very important in our daily lives. Today, we are going to talk about good health starts with good nutrition. But before we begin, let me ask you a simple question. How many of you have already eaten breakfast today? You don't have to answer it out loud, but just think about it. Now, another question is, was your breakfast healthy or was it just something quick like chips, candy, or soft drinks? Many people don't realize that the food we eat every day affects almost every part of our daily lives. It affects our energy, our ability to think clearly, our mood, our growth, and even our future health. That's why nutrition is not only important for children, but for everyone. Nutrition is the process of providing our body with the food and nutrients it needs to function properly. Just like a car needs the right type of fuel to run smoothly, our body also needs the right kinds of food to stay healthy and active. If we put the wrong fuel into a car, it may not work properly. The same thing happens to our body when we constantly eat unhealthy foods. Proper nutrition means eating the right kinds of food is in the right amounts in every day. It doesn't mean eating expensive food or following a strict diet. Instead, it means choosing food and provide our body with the nutrients it needs, such as carbohydrates, proteins, healthy fats, vitamins, minerals, and water. Matag nutrients adunay lain-laing papel aron mapadayon nga himsog ang atong lawas. Ang carbohydrates mao ang naghatag og kusog. Ang proteins makatabang sa paggukod ug pag-ayos sa mga kaunuran ug tissue sa lawas. Ang healthy fats na nalipod sa atong mga internal organs ug nagsilbing reserbang kusog. Ang vitamins ug minerals makatabang aron husto ang paglihok sa atong lawas. Matag palihok sa atong lawas ug makapalig-on sa atong immune system. Samtang ang tubig nagpadayon sa atong lawas nga hydrated ug nagtabang sa pagdala sa mga sustansya ngadto sa tanang bahin sa lawas. Karon, ato nang hisgutan ang tulo ka haligi sa nutrisyon nga mas nailhan isip Go Foods, Grow Foods, and Glow Foods. Kining tulo ka foods group makatabang nato nga masabtan unsaon pagtabang sa laing-laing klase sa pagkaon sa atong lawas. Sugdan nato sa una nga mao ang Go Foods. Ang Go Foods gitawag nga energy-giving foods tungod kay sila ang naghatag sa enerhiya nga kinahanglan sa atong lawas matag adlaw. Huna-huna ako no, kumuskwela ka, magduwa ka og basketball, ug magtuon ka para sa imong exam.
nga walay igo nga kusog. Lisod yun, dili ba? Nagkinahanglan og energy ang atong lawas gikan sa mata hangtod sa pagpakatulog. Bisan gani kung natulog ka, nagpadayon gihapon ang pagtrabaho sa atong kasing-kasing, baga ug utok. Ang tanan niini nagkinahanglan og kusog. Ang Go Foods dato sa carbohydrates nga mao ang pinakaunang tinubdan sa energy sa lawas. Mga pananglitan niini mao ang kanon, tinapay, oatmeal, mais, pasta, cereal, kamote ug balanghoy. Dinhi sa Pilipinas, ang kanon mao ang atong staple food. Tungod kay kini ang naghatag sa kusog nga atong gikinahanglan sa adlaw-adlaw nga buluhaton. Daghang Pilipino ang mubati nga murag kulang ang ilang kaon kung walay kanon. Apan kinahanglan natong hinumduman nga bisan himsog ang pagkaon, kinahanglan gihapon kini kanon sa husto nga gidaghanon. Ang sobrang nga kanon o tamis mahimong musangkot sa sobrang timbang o ubang pang mga problema sa panglawas. Usa-usab ka dili maayong batasan ang pag-skip sa pamahaw. Nakasulay na ba ka nga muskwela nga walay pamahaw? Kung oo, basi nakasinati mo og kagutom, kakapoy, katulugon ug kalisod pag-concentrate sa klase. May tungod kini tungod kay ang atong utok nagkinahanglan usab og glucose gikan sa pagkaon aron makatrabaho og ayo. Mao kana ang mga breakfast nga gitawag. Pinakaimportante nga meal sa atong adlaw-adlaw kay kini ang nag-andam sa atong lawas ug hunahuna alang sa pagkaton ug pagtrabaho. Dito na po ta sa Grow Foods. Karon, ato nang hisgutan ang ikaduhang food group, mao ang Grow Foods. Gitawag nga bodybuilding foods tungod kay makatabang kini sa pagtubo, paglambo ug pag-ayo sa atong lawas. Dili sama sa Go Foods nga naghatag og kusog. Ang Grow Foods makatabang sa pagtukod sa muscles, paglig-on sa bukog, pag-ayo sa mga nadaot nga tissue, o paghimo og bag-ong cells. Ang pinaka-pangunang nutrient niini mao ang protein. Importante kayo ang protein lahi sa mga bata ug teenagers tungod kay padayon pa ang ilang pagtubo matag adlaw. Ang atong muscles ug tissue nagagamit og adunay gagmayng kadaot. Ang protein mo ang nag-ayo niini aron magpabiling himsog ang atong lawas. Mga pananglitan sa Grow Foods mo ang isda, manok, itlog, gatas, beans, ug nuts. Ang isda espesyal nga hisgutan kay dili lang kini dato sa protein, apan adunay usab omega-3 fatty acid nga maayo alang sa paglambo sa atong utok. Mao kini ang usa sa mga rason nganong ginainganyo sa mga ginikanan ang ilang mga anak nga mukaon og isda. Ang gatas usa-usab ka maayo nga Grow Foods tungod kay dato kini sa calcium nga nagpalig-on sa bukog o ngipon. Importante kaayo ang lig-on nga bukog samtang nagatubo pa ta. Hunahuna ang mga atleta o mga tawo nga sige og ehersisyo. Human sila mag-workout, gikapoy ang ilang muscles o gikinahanglan kini og repair. Ang pagkaon nga dato sa protein makatabang aron mahimong mas lig-on ang ilang muscles. Kung kulang ang protein sa lawas, mahimong hinay ang pagtubo sa bata. Huyang ang muscles, dugay
ayo sa samad ug dili husto ang paglambo sa lawas. Glow foods. Karon ato nang hisgutan ang ikatulo ug katapusang food group. Ang glow foods gitawag nga protected food tungod kay nanalipod kini sa atong lawas batok sa mga sakit ug makatabang sa hustong paglihok niini. Dato kini sa vitamins, minerals, ug fiber. Mga pananglitan niini mao ang orange, mansanas, saging, mangga, papaya, carrot, kamatis, repolyo, broccoli ug daghan pang ubang prutas ug utanon. Importante kayo ang glow foods tungod kay napalig-on kini sa atong immune system. Ang immune system mura kini og sundalo nga nagpalidepensa sa atong lawas batok sa bakterya, virus ug uban pang makadaot nga mikrobyo. Pananglitan ang vitamin C nga makita sa orange ug uban pang citrus fruits. Makatabang sa paglig-on sa resistensya ug sa paspas nga pag-ayo sa samad. Ang vitamin E nga makita sa carrots ug kamote maoy alang sa himsog nga pananaw. Ang calcium napalig-on sa bukog. Ang iron makatabang sa pagdala sa oxygen sa tibuok lawas ug makalikay sa anemia. Ang fiber makatabang sa maayong digestion ug makalikay sa constipation. Makapainteres usab nga ang laing-laing color sa prutas ug utanon nagpakita sa laing-laing nutrients nga anaa niini. Ang birding utanon dato sa iron ug folate. Ang orange nga prutas dato sa vitamin E. Ang pula nga prutas sama sa kamatis adunay antioxidant nga nanalipod sa mga cells sa lawas. Mao nga ang mga nutritionist na nagaingon nga ate the rainbow nga nagpasabot nga mukaon ta og prutas ug utanon nga lain-laing color matag adlaw. Dili ra ko taman may buntag sa tanan. Almighty
Maayong gabi sa tanan mga pinangga na ko nga mga kaigsuonan diya sa kahanginan. Labi na gyud sa ato ang sentro sa mong programa nini nga kagabion. Maayong gabi akong ipanimbaya diya ang tanan nga mga sakop sa Bayogan Sabor District sa pagpahigayon sa ato ang online Voice of Youth. So, diin atong mahatagan og pagtagad ang mga programa sa mga kabatanunan. Mayong gabi sa inyo datanan. Labi na gyud sa mga kaigsuonan nato naglain-lain nga iglesia. Ako mong gihangyo nini nga panahon na nga kita karon usa sa mga pinyalan sa mga pulong sa Dios sa atong hatagag pagtagad. Doon natay gihimo nga usa ka video recorder sa paghimo og mensahe. Atong giawhag ang tanan nga mga kaigsuonan diin sa paghatag og pagtagad sa pag-share sa ato ang video. Diin atong mapahat ang matag mensahe gikan sa Dios, ang katuyoan sa atong matag usa. Diin atong mapadako ang iyahang buhat sa tibuok kalibutan. Bino sa dili pa ta magsugod, magampo ta. Labing dalaygon og balahan nga Dios nini nga kagabion. Salamat Ginoo nga ikaw naghatag sa among kadasig. Labi na gyud sa pagtuon sa imong pulong. Ako kang gihangyo amahan nga magauban ka kanamo karon. Hilabi na o Dios sa mga magapaminaw sa imong pulong. Ikaw Ginoo hatag og pinasahi nga kaalam tumang kasayon diin ang matagbutang nga ngayan nga imong ipasabot ngani kanamo masabtan kini namo sa madali lamang tungod sa imong tabang. Salamat sa imong kayo. Dalaygon ka sa imong katapusan. Pasayloman sa lahat tayo tugyan sa ngalan ni Hesus. Amen. Nining kagabion atong tun-an mga kaigsuonan ang pinasahi nga gugma sa Dios sa atong matag usa. Diin nagauluhan kini siya mga igsoon og discovering the truth. So atong tun-an ang sulat sa paglaom diin atong makita sa balaan nga kasulatan. Ang sentro mga kaigsonan sa atong pagtuon mao ang kaimportante ug ang kadakong kapusalanan sa ato ang sa gituga sa Dios nga mao ang balaang kasulatan, no? Unsa di ay ang Biblia mga kaigsunan? Unsa di ay ang Biblia? Nganong duna may Biblia? Nganong naa may gihatag ang Dios dinhi nato nga mao ang Biblia, no? Ang Biblia mao ang gisulat sa pulong sa Dios nga giuyunan pinaagi sa iyahang mga inspirasyon. Kini usa ka koleksyon sa balaang mga libro nga giila sa mga Hudyo ug mga Kristohanon isip labing taas nga giya sa pagtuo og doktrina ug panginabuhi. So mga kaigsunan, ang Biblia usa siya ka importanteng butang, sagrado nga basahon nga gisulatan sa mensahe sa Dios aron sa paghatag og paglaom sa atong matag usa. So mao ni ang ikatabang sa matag usa nato. Tungod kay kini siya mao ang pinakaimportanteng butang sa tibuok kalibutan. Bueno, sa dili pa nato malimtan, ato pong pasalamatan ang nagdala sa mensahe sa awit. Diin sila nakahatag usab og usa ka dako nga kining kadasig, no? Doon tayo mga lahi-lahi nga mga giya or hiyas nga gihatag sa Ginoo. Salamat sa inyong halad sa awit pinaagi sa atuang pinaagi sa mga kaigsunan gikan diha sa kanginan. Naay mo kalimot sa atuang pag-share sa atuang mga video recorder diin ato kining mapalaganap, no, ang atong mensahe, ang dakong katuyuan sa Dios sa tibuok kalibutan. So ang Biblia mga kaigsunan usa diin ni siya ka importanteng butang nga diin gihatagan kini og dako kay kaimportansya sa mga Hudyo nga diin ang doktrina sa pagkinabuhi diri sa kalibutan kung giunsa niya ang giya
kung giunsa niya ang pagplastar, kung unsaon na to paghatag mga kaigsunan ug pagtagad ang pulong sa Dios. Lagingon sa dinhi, ang pulong nga Biblia gikan sa Grigong pulong. Gitawag siya og Biblia nga pasabot nga nagpasabot kini og mga libro. Kini usa ka koleksyon sa balaan nga kasulatan nga naghiusa sa usa ka mga dagkong mga mensahe. Ang plano sa Dios sa pagluwas sa katawhan pinaagi kang Kristo Jesus. So mo ni mga kaigsunan, no, ang Biblia gitawag na siya Biblia sa pinulungan nga Grego. Nagpasabot siya nga libro nga dunay koneksyon sa kasulatan nga diin kini mga kaigsunan mo'y hinungdan nga ang ato igsuon nga koneksyon sa Ginoo kini maoy usa ka dakong purpose aron nga kita dili mahimulag gikan sa Dios. So nag-ingon siya dere nga ang Biblia gibahin sa duha ka mga bahin. So dunay duha ka mga bahin ang Biblia. Din nagsumikad kini nga ang daang tugon gikan sa Henesis to Malakias do na siya 36 ka mga libro, 36 ka mga basahon, no. Gisulat kini sa wala pa si Kristo, nagpakita sa pagbuhat sa Dios gikan sa kalibutan sa iyang katawhan sa tugon ug sa mga tagna mahitungod sa mga ulmalambot nga Mesiyas. So atong nakita mga kaigsunan nga duha ka bahin ang libro sa Biblia, duha ka bahin ang iyang basahon sa daang tugon, nagsulat didto og mga propesiya nga diin wala pa si Ginoong Hesus nagapakita sa pagbuhat sa Dios kung giunsa niya pagbugna ang kalibutan, kung asa gikan ang kalibutan, gikan ba kini sa naa or gikan ba kini sa wala. So ang Biblia mga kaigsunan ay duha ka klase nga pagtuon. Do na siya gitawag og historical nga din atong masabtan igsuon higala kung unsa ug kung ngano ug giunsa pagsugod sa Ginoo ang pagmugna sa kalibutan ug nganong importante ang Biblia sa kinabuhi sa usa ka tawo. No, ang daang tugon dunay 39 ka libro ug ang bag-o nga tugon dunay 27 ka libro, no. Ang bag-ong tugon gisulat human sa pag-anhi ni Kristo, nagsaysay sa kinabuhi sa kamatayon, sa pagbanhaw ug sa ministeryo ni Hesus ug sa pagtubo sa Kristohanong iglesia. So ang bag-ong tugon mga kaigsunan usa ka importante tungod kay atong makita ang misteryo ug mga kahibulungan nga nabuhat ni Ginoong Hesus dinhi sa kalibutan sa diyang niya pa sa dinhi, no. Nakita na to, mabasa na to sa bag-ong tugon giunsa niya sa pagkinabuhi dinhi sa kalibutan. Naghimo siyang mga milagro, naghimo siya daghang milagro dinhi sa kalibutan. Dunay mga katawhan nga iyang gipang-ayo, ang mga buta nakakita, ang mga bakol nakalakaw, mga iyahang gipang-ayo ang katong mga gipangpusis, no, kung imong tanawon. So ang tibok nga kasulatan doon na siya ay 66 ka mga libro naghisgot sa usa ka matahom nga mga sugilanon ang gugma sa Dios nga nagluwas sa katawhan. So kung imong tanawon mga kaigsunan, usa gid siya ka importante ang Biblia tungod kay kini nagahatag igsuon pinangga nga mga higala diha sa kahanginan ug gugma sa Dios kung giunsa niya sa paghawas ang mga katawhan, sa giunsa niya sa paglukat ang katawhan sa mga sala sa mga sala nga naglimin sa tibok nga kalibutan, no. Kinsa ang nagsulat sa Biblia, no? Kinsa ang nagsulat nga nung naamay Biblia, unsa man ang mga tao nga mga nagsulat niini, unsa may mga kalidad, no, sa mga tao nga nagsulat ni mga ordinaryo lang ba, no, ingon dere. So bisan pa man dunay mga tao nga halos 40 ka manunulat, no, sulod sa 1500 ka mga tuig ang tinuod ug labing taas nga mga manunulat mao gyud ang Dios, no. So mga kaigsunan, mga pinangga nga higala diha sa kanginan, kung imong tanawon doon na siya mga tao nga gipyalan sa pagsulat, no. Gihatagan niya og kagahom sa pagsulat, na dunay mga 40 ka mga tao nga nagsulat gikan sa daan hangtod sa bag-ong tugon. Managlahi ang ilang kahimtang, managlahi pud ang ilahang gigikanan, nya managlahi pud ang
ilahang mga kining naabot mga kaigsunan. Pero kining tanan mga minanduan siya sa balaan nga espiritu sa Dios. Diin gani nagsulti siya nga ang tinuod gyud nga manunulat sa mao nga basahon ang Dios tungod kay siya man mo'y nagamando niini, no? Ingon siya diri nagsulti ang Dios pinaagi sa iyahang mga alagad, no? Kung imong tan-awon mga igsunan ang Hebrehanon 1:1. Ang Dios mga igsunan naghatag siya og mga panan-awon sa iyahang mga alagad, no? Gani atong basahon, ingon siya dinhi. Ang Dios sa karaan nga panahon nagasulti sa makadaghan og sa mga nagkalaing-laing paagi sa mga ginikanan or pinaagi sa mga manalagna. So mga kaigsunan, mga higala, kung imong tan-awon sa kaniadto sa ilang panahon, naghatag siya og pagpasidaan pinaagi sa mga manalagna. Nigamit siya mga propeta aron nga ang iyang mensahe mapaabot sa mga katawhan. Pero karon gihatagan niya tumang kasayon tungod kay gihimo niya nga gipatik ang tanan sa balaan nga kasulatan aron kita mismo dili mapugos, no? Kay ang Dios mga kaigsunan nagtunol siya sa iyahang grasya unya wala niya gipugos kundi kita mismo nga muduol niya tungod kay kita mo'y nagkinahanglan niya, no? Kung imong tanaw nang yon siya dire sa Jeremiah 31 versikulo Jeremiah kapitulo 30 versikulo 1 hangtod sa 2 nagingon siya. Mao kini ang giingon sa Ginoo. Ingon re ang pulong nga midangat kang Jeremias gikan kang Jehova nga nagaingon, mao kini ang giingon ni Jehova, ang Dios sa Israel nga nagaingon, isulat ang tanan nga mga pulong nga gisulti ko kanimo diha sa usa ka basahon. Kung imong mga tanawon mga kaigsunan, duna gid siya aprobado, no? Duna gid aprobado sa Dios nga gisugo gyud nga ipasulat ngano man tungod kay ang hinungdan mga kaigsunan sa ato karon nga generasyon dili na mahitabo nga mogamit patag mga propeta, no? Gihatagan niya tumang kasayon kay dili na pwede nga ipakita para sa pananawon kun dili ay ihatag niya ang tumang kasayon pinaagi sa ato pong kabubuton kung ato gyung gugma nga kita dunay pagtagad sa iyahang basahon. So ato gyung paningkamutan mga kaigsunan kay kini siya ang Biblia nga mao ang sulat sa kamatuoran, no? Ang sulat sa kamatuoran mga kaigsunan mao ni siyang hinungdan or yabi paingon sa kaluwasan igsoon. Mo ni nga atong tun-an hangtod sa tibok semana sa atong pagtuon dire sa ato ang programa sa Voice of Youth, no? Sa mga kabatan-onan. Sa atong pasalamatan ang naghimo niini, nagpasiugdan niini. Atong pasalamatan tungod kay kita makahimo sa pagpahat sa atong mensahe bisan na lang sa kahanginan mga kaigsoon atong mapadayag, ano, ang tuyo sa Dios sa atong matag-usa, no? Ingon dire gigiyahan sa balang espiritu ang mga mamumuhat. So kung atong tan-awon maigsunan wala gid ni gibut-buot gigiyahan, no? Giunsa kini pagpamatuod nga ang balang espiritu naggiya sa mga manunulat, giunsa kini pagpamatuod, no? Ang 2 Pedro mga kaigsuonan higala diha sa kapitulo 1 bersikulo 20 ug 21 nag-ingon siya, ang balaan nga mga tao sa Dios misulti samtang gigiyahan sa mga balang espiritu. So kung imong tan-awon igsoon wala gyud ni gibut-buot og sulat sa tao nga kanang iya lang kaugalingong huna-huna, no? Okay? Tungod kay walay propesiya nga moabot pinagis kabubuton sa tao kundi minanduan kini sa balaan nga espiritu sa Dios. Kung imong tan-awon dili gyud pwede nga moingon ta nga kini siya usa lang ka mga binuhat-buhat kundi gipamatud-an kini sa mga bisan sa maong libro nga atong mabasa nga diin ang tao nga nagsulat niini minanduan gayod sa balaan nga espiritu sa Dios. Dili jud ni makaya sa usa ka tawo, no? Kay ngano man dili basta-basta kay daghan kini og mga bersikulo, daghan kini og mga kapitulo. So mo na mga kaigsuonan, mga pinangga nako nga mga higala diha sa kanginan. Mao gini siya ang pinakadakong gugma sa Ginoo nga angay ginato nga hatagan og pagtagad tungod kay kini usa ka dako kaayo nga kining dako kay nga butang, no? Bilhon kay nga butang nga kung kita mudawat niini labaw pa ni siya sa bulawan mga kaigsuonan ang pagdawat nato sa mensahe sa Ginoo, no? Ingon sa dire ang Biblia wala lamang gisulat pinaagi sa kaalam sa tao, giinspirar sa Dios ang iyang mga alagad og
ug matinud-anon nilang gisulat ang iyang mensahe gamit ang ilang kaugalingong pinulungan o kasinatian. So mga kaigsunan, kung imong tan-awon karon bisan gani sa mga sa ato ang Guinness Book of Record, so sa page unsa na nga page mga kaigsunan, sa dili ko malimot, kung imong tan-awon naagyud siya daghan-daghan na nga mga hubad sa balaan nga kasulatan, no? Dili na basta-basta na anay daghan-daghan nga mga hubad sa balaan nga kasulatan. Kung imong tan-awon, mo kapin nag 3,000 ka mga hubad mga sumuna nga kita karon mga kaigsunan, dili na ta mabalaka kung unsaon nato sa pagpangita sa pagduol sa Dios, tungod kay naa man siya gihatag na nga mao ang sulat, no? Sulat sa kamaturan mga kaigsunan. Dili na gyud ta maglisod kung unsaon pa nato sa kining pagpangita, tungod kay kini giupin na gyud mga kaigsunan, gihatag na gyud ni siya nga libre, wala jud ni siya ibayad mga kaigsunan. Kung imong tanawon, wala jud ni siya ibayad kung ikaw dunay dako kayo nga kining pagtagad nini. Kung gani, kung imong tanawon mga kaigsunan, nag-ingon rin nga ang tibuok Biblia may 173 ka mga bersikulo sa kining gitawag og daang tugon, no? Unya ang bag-ong tugon na ay 31,000 ka og 173 ka mga bersikulo, no? Nya do na pud siya ay 23,214 sa daang tugon. Unya sa bago 7,959 ka bersikulo ang bagong tugon. Mikabat og mga 1,500 ka mga katuigan ang pagbuhat nini gikan kang Moises hangtod kang Juan Liberador mga kaigsunan. So kung imong tan-awon, dili basta-basta kabat gid siya og taas-taas nga mga katuigan, no? No, kung imong tan-awon ang Biblia nag-ingon diri sumala sa atong gibasag, giinspirar sa Dios sa iyahang mga alagad aron ug matinud-anon nilang gisulat ang iyahang mensahe gamit ang iyang kaugalingon nga pinulungan og kasinatian mga kaigsunan, no? So, kung imong tan-awon, dili na basta-basta gani nag-ingon diri nga ang Biblia gihubad ngadto sa daghang mga pinulungan sa kalibutan, no? Daghan bisan gani kung imong tan-awon, daghan na, dili na kita maproblema, dili na ta makapangulipas sa Ginoo mga kaigsunan nga wa man ko mahibaw ani Ginoo kay lahi man gud ko og tribo. So naanay daghan nga mga hubad sa Biblia. Kung imong tan-awon na English, Tagalog, Bisaya, mga Minanubo, tanan niya mga kaigsunan, di na ta makapangulipas sa Ginoo pag abot sa panahon kung pananglit mo balik sa nining kalibutan. Dili na ta may ako nasayod Dios o Dios, so ako masayod tungod kay wala ko masayod sa balaan nga kasulatan, dili ko kasabot sa ilang pinulungan. Ang Dios nag-provide mga kaigsunan, naghatag siya og kung unsa ang imuhang kahimtang, unsa ang imong katayuan sa kinabuhi, unsa ang imong tribo nga gidak-an, gihatag niya ang mensahe aron nga ikaw makahimo sa pag-ambit sa balaan nga kamatuoran, no? Gibisan nga nagingon sa diri ang 1997 edition sa Guinness Book of Record, nagingon siya diri nawala mga kaigsunan na isa. Ingon siya diri nga complete version of the Bible had been translated into 3,378 languages. So kung imong tanawon, dili na basta-basta naggipamatud-an kini sa The Guinness Book of Records edition 1997 page 225, no? Kung imong tanawon may naagyo nagpamatuod nga dili daghan-daghan na jud ang kining gitawag og hubad sa balaan nga kasulatan. So dili na kita makapangulipas kanong dili ta kasabot, nganong dili ta kamao, nganong dili ta wala ta nakadungog tungod kay naa na gihimo na gid sa Dios mga kaigsunanon, mahimong mas dulita or ang atong connection makahimo sa pag duol kaniya mga kaigsunan, no? So kung imong tanahon, ingon diri giun sa pagpadayag sa Dios ang iyang mga mensahe. So giun sa niya pagpakita ang iyang mga mensahe. So nagpakigsulti ang Dios sa iyang mga mensahero sa nagkalain-lain nga mga paagi. So kung imong tan-awon mga kaigsunan, si Moses gipakita siya, gipadungog siya, pinagis tingog. Kung imong tan-awon diya sa Genesis, no?
gipadungog siya pinaagi sa tingog. Doon na po yung mga propeta nga gipakita nakigistorya ang Dios pinaagi sa damgo. So lain-lain nga mga paagi ang gihimo sa Dios aron lang yun ta nga makaambit sa kamaturan unya makabenepisyo ta sa iyang giandam nga kining puloy-anan igsuon nga para ra gyud sa iyang mga katawhan, no? Ingon pa gid diri. Pinaagi sa mga damgo. Giun sa man na siya pag pamatuod, no? Nga naay mga damgo. Dunay diha makita sa Daniel, no? Si Daniel, si Joseph nakita mga kaigsunan nga gigamit sila sa Dios pinaagi sa mga damgo, no? Pinaagi sa mga pananahon, no? Pinadayag da sa kinsa man nga mga tawhanan, si Juan Liberador, daghan mga kaigsunan, no? Bisan sila nga propeta Isaias, pinaagi sa mga damgo mga kaigsunan. Nakita nila ang katuyuan sa Dios kung unsang ilang tuyo sa kalibutan, no? Unsa pa gyud? Pinaagi sa direktang pagsulti. So nakita ninyo mga kaigsunan na apoy mga gidirekta jud sa Ginoo, gisultihan jud sa Ginoo, no? Nadumbati ganang tingog. Ngunre, kung adunay propeta nga misulti, musulti ako kaniya pinaagi sa damgo o panan-aon apan kang Moses nakigsulti ako kaniya naung tunaong. So si Moses mga kaigsunan hayahay kay may sunan kay iyag yung nasulti ang Dios pinaagi sa naung tunaong jud. Sumala sa mabasa nato sa Numeros 12 kapitulo 12 bersikulo 6 hangtod sa 8. So imo gyud makita mga kaigsunan nga nagbutang jud ang Ginoo og dalan aron nga makakunik gyud siya sa Ginoo. Makakunik gyud siya sa tao, no? Grabe kanindot mga igsunan, no? Kay siya ang creator, pero siya pa gyud ang mismo nangitag paagi nga makakunik gyud siya sa tao. So ang gipaabot na lang gyud nato karon nga ang tao gyud mo ay mismo nga mo connect sa Ginoo. Kay unsaon man niya pagkunik? So pinaagi sa pagdiskubre sa kamatuoran sa balaan igsuon nga kasulatan. O naagi dinhi, no? Hindi gigamit sa Dios ang mga nagkalain-lain nga paagi aron ang mensahe kanunay gikan kaniya, no? Ingon siya diri, no? Ingon diri. Ngano nga gihatag man sa Dios kanato ang ihang mga pulong unsa may hinungdan nganong iya man gini gihatag man gisanan. Kini nagtudlo, nagbadlong og nagandam, no? Kung imong tan-awon mga kaigsunan, mao di siya kapuslanan di ay, no? Sa 2 Timoteo 3:16 ug 17, ang balaan nga kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan sa pagtudlo, sa pagbadlong, sa pagandam, sa pagmatuto aron ang tao sa Dios mahimong mahingpit mga kaigsunan sa pagkinabuhi sa kalibutan, no? Imong tanawon ang Biblia dunay hustong pagtudlo, dunay hustong pagkinabuhi, pagbadlong, no? Lagi mabadlongan gyud ta usahay kay usahay na amang gyud nato makita sa Biblia ang dakong ang sayop natong nabuhat. So akong atong tan-awon ang Biblia sama siya sa usa ka amahan ba nga diin magtambag sa iyang anak aron nga mahimo tang maglakaw nga respetado, maglakaw nga kining kanang gitawag pa og sa Tagalog pakagalang-galang mga kaigsunan ba, no? Kanang marespetuhan ta. So mao ni siya ang kapuslanan sa balaan nga kasulatan nganong gihatag ni sa ato sa gikan sa Dios. Mao ni siya ang pinakadako nga importante mga kaigsunan, no? Unsa may mga kaayuhan, no? Kung pananglitan mo ba sa pulong sa Dios, unsa may kaayuhan nga tong makuha mga kaigsunan, no? Ngundre. Kini magahinlo og nagbalaan. So ang mga kaayuhan dai ni mga kaigsunan sumala sa Juan 17 kapitulo 17 bersikulo 17. Balaan na sila pinaagi sa imong kamatuoran, ang imong pulong mao ang kamatuoran. So kung imong tan-awon, ang pulong sa Dios nga mao ang kamatuoran, mao'y hinungdan nga kita gikan sa pagyanang sa kalapukan, gikan sa paghugaw-hugaw sa kalibutan. Ang balaan nga kasulatan igsoon mo'y hinungdan nga mahaw-as ta ug mamahimong mahingpit pinaagi sa kabubuton sa Dios ug mamahimong mabalaan pinaagi sa kamatuoran kay ang pulong sa Dios igsoon sumala sa Juan 17:17 mao ang kamatuoran. So ang Biblia nagpadayag sa balaang sukdanan sa Dios ug nag-usab sa atong mga kinaiya. So tinuod mga kaigsunan, ang Biblia mao isukdanan sa Dios aron ta mahibaw-an kung ang atong gugma tinuod ba, no? Ang atong gugma sa Dios tinuod ba? Ato bang gihatagan kini og kinabuhi? Wala ba lang kini gikan lang sa atong baba or pag human atong sulti wala lang. Dili kitang mismo bisan ako nga nagsulti kinahanglan nako ikinabuhi aron kini mas mahimong usa ka dakong epektibo ug ang kinabuhi ni Kristo makita sa atong matag usa, no? Ingon diri, kini naghatag og kusog paglaom og unsa pa gyud kapahulayan, no? Grabe kanindot mga kaigsunan. Nagahatagan og kusog, no? Paglaom,
paklaom sa mga umalabot bisan gani mga kaigsunan sa dagkong mga kalimidad karon gani nakita nato sa kalibutan pero makaingon jud ta kung pananglit mabasa nato ang Biblia nga ang tanan dili mahimong kawang kung pananglit ang atong kinabuhi mahimong konektado diha sa Ginoo, no? Ang tanan diri sa kalibutan kay ngano man wala jud ta mga kaigsunan mahimo kung wala nato duula si Ginoong Hesus. Ngano man si Ginoong Hesus karon sumala sa Juan 14:6 siya ang abogado nato dito sa langit mga kaigsunan, no? Ingon diha sa Juan 14:6 walay makaadto samahan gawas kung pinaagi kaniya. So pinaagi niya gihatag niya ang kasulatan aron nga kita mismo mo'y susi ug mahatagan nato og pagtagad ug kini mo hinungdan nga ang atong koneksyon ug ang atong relasyon mahimong epektibo mga kaigsunan pinaagi sa balaan nga kasulatan, no? Ingon re ang Roma 15 kapitulo 15 bersikulo 4 nag-ingon nga ang mga butang nga gisulat kaniadto gisulat aron kita makakaton og makabaton og paglaom. So kung imong tan-awon igsoon dili basta-basta, no? Gihaguan kini sa mga manunulat, gihatag kini sa Dios nga plastado hanay aron nga kita mahimong mabutangan og paglaom sa tong mga kinabuhi. Diin naata naglakaw sa danlog kay nga kalibutan mga kaigsunan. Unya ang atong pagkinabuhi sa kalibutan kung naata sa paghatag og pagtagad sa bulahan nga kasulatan dili gid siya mapakyas, no? Dili gid siya mapakyas. Mahimo gid siyang komportable mga kaigsunan, no? Ingon re kini nagdala kanato kang Hesus ang tinubdan og naghatag sa kinabuhi, no? Kini mga kaigsunan mo hinungdan nga makapadul ta kang Kristo. Ang balaang kasulatan mo hinungdan nga kita makaduol kang Kristo kay kini mao ang naghatag nato og kinabuhi, no? Kini mo hinungdan mga kaigsunan. Adunay anak, adunay kinabuhi. So kung imong tan-awon naagyoy kapuslanan mga kaigsunan. Ang unang Juan kapitulo 5 bersikulo 12 nagingon ang labing dakong katuyuan sa Biblia dili lang ang paghatag og kahibalo kundili ang pagpaila kanato kang Kristo Hesus nga nagahatag sa kinabuhing walay katapusan. So mo na sa purpose. Kung imong tanaw mo gina sa purpose. Dili kitang tanan nakaapas nga nakakita sa naong ni Kristo. So unsa may hinungdan nga aron makita nato siya bisang pinaagi na lang siyang buhat. Gihatag niya ang sulat pinatik gikan sa balaang kasulatan aron atong mahibaluan mga kaigsunan nga duna day misteryo or duna gid ay panghitabo nga si Kristo niani sa kalibutan aron sa paglukat sa atong mga kasaypanan mga kaigsunan, no? Hatagan ta niya kahibalo pinaagi sa Biblia unya nailhan nato si Kristo pinaagi sa Biblia unya kung atong tumanon si Kristo muhatag pud siya kinabuhing dayon sa katapusan pinaagi pud sa atong makita sa pagbasa gikan sa Biblia mga kaigsunan, no? Kini nagagiya kanato sa kinabuhi mo ni siya hinungdan igsoon nga kita magiyahan sa atong pagkinabuhi sa kalibutan, no? Ang Salmo 119 kapitulo 119 bersikulo 105 nag-ingon ang imong pulong mao ang suga sa akong mga tiil ug ang kahayag sa akong alagianan. So mga kaigsunan murag gid tag naglakaw nga ngit-ngit pa sa alkitran kung ang Biblia dili na to mahatag pagtagad. Ngano man kay nagsulti bisan si salmista David mga kaigsunan usa ka hari sa tibuok kalibutan, no? Usa ka hari sa tibuok kalibutan ang bisan siya mismo nagsulti nga kung wala nato ang Biblia mga kaigsunan ingon siya diri kay ang pulong sa Dios mao ang kahayag sa atong mga tiil, oh? Mao ang suga sa atong mga tiil ug kahayag sa atong alagianan. Sumura gid tag naglakaw nga ngit-ngit pa sa alkitran mga kaigsunan kung pananglit maglakaw ta sa kalibutan nga adto ra jud ta nagtan-aw sa daghang kahilayan, no? Kung anhi ta mo tan-aw sa daghang tuyo sa Dios dinhi pinaagi sa Biblia hayag kayo ang atong dalan mga kaigsunan tungod kay ang pulong sa Ginoo mao ang kahayag sa atong mga alagyan. Ang Biblia igsoon nagahatag og balaang giya sa usa ka kalibutan nga puno sa kalibog. So mga igsunan dili gid ka maka straight sa paglakaw sa kalibutan, no? Nga naman lingi sa tuo lingi sa ula daghang programa sa kaaway igsoon, no? Klase-klase nga programa sa kaaway ang gihimo karon sa kalibutan busa gihatag niya ang mao nga balaan nga kasulatan aron mahimong taming ug mugiya nato diri sa kalibutan. So mo ni siya ang pinakanindot nga taming mga kaigsunan. Kini gigamhan usab, no? Kini gamhanan ug nag-usab sa kinabuhi. So ang Biblia mga kaigsunan gamhanan diay, no? Ngano man kay nagpamatuod ang Hebrehanon 4:12 nga ang pulong sa Dios buhi
ug gamhanan, no? Unsa siya dili sama sa ordinaryong mga libro, no? Gamhanan ngano man unsa di ang pulong sa Dios. Sama ni siya sa espada nga duhay sulab mga kaigsunan, no? Kung imong tanawon, sakit siya modulot mga kaigsunan, walay samad sa ibabaw, pero kung imong bation nga nasakitan kaigsuon, paning kamuti ang pagduol sa Ginoo. Ngano man kay ang tinuod nga nasakitan ug ang tinuod nga nahigugma sa Dios nagpakita pinaagi sa buhat. Ug ang nagpakita pinaagi sa buhat ginganlan kana sa Dios og balaan. Ngano man balaan mga kaigsunan, sumala sa pinadayag 1:3. Unsa gingon diha? Bulahan ang tawo nga nagbasa, bulahan ang nagtuman ug ang nagpatalinghog. So kung imong tan-awon mga ang tinuod nga bulahan igsoon, katong nagbasa, katong nagtuman unya nagpatalinghog. Kung tinuod ka nga nasakitan karon kapag igsoon higala diha sa kanginan, kung tinuod ka nga nahigugma sa Dios, kung tinuod ka nga naigo sa espada sa Ginoo, imong dawaton ang Dios pinaagi sa pagtuman siyang kabubuton. Ngano man kay ang pagtuman igsoon siyang kabubuton, sumala sa pinadayag 1:3, mahimo gikang bulahan mga kaigsunan, mahimo tang bulahan. Tungod kay ngano man si Kristo ra gyud ang muhatag nato sa atong pangandoy nga kinabuhin dayon mga kaigsunan. No, ingon re. Unsa ang giingon sa Ginoo sa bantugang mga tawo mahitungod sa Biblia, no? Unsa man ang giingon sa Ginoo niining mga higayuna mga kaigsunan? Mga pamatuod mahitungod sa mga pulong sa Dios, no? Kinsa man ni, no? Sila si Abraham, no? Si Abraham mga kaigsunan, nagtuo ako nga ang Biblia mao ang labing maayong gasa nga gihatag sa Dios ngadto sa mga tao. So kung mga kaigsunan, kung naa manggaling mo nadawat nga regalo sa inyong mga birthday mga kaigsunan, wala nay laing pinakanindot nga regalo mga kaigsunan nga kining atong nadawat, kining pulong sa Ginoo nga gikan sa Biblia. Ngano man kay kung nakadawat ka sa imuhang birthday mga kaigsunan gikan sa imong mga higala og nindot nga cellphone, nakadawat ka sa imuhang ginikanan og nindot nga sakyanan, nindot nga mga opportunity nga gipang-offer mga kaigsunan, kung imong tan-awon ang bulaang kasulatan, kini magamit lamang ri sa kalibutan. Apan ang Dios naghatag og regalo mga kaigsunan nga dili lang diri sa kalibutan magamit, kung dili hangtod unya didto sa kinabuhi nga iyang ihatag nimo sa langit. Diin didto makapuyo ka sa iyang talagsaon kaing panimalay nga gitagana alang sa nagmatinumanon sa iyahang akabubuton pinaagi sa balaan nga kasulatan. So grabe kanindot mga kaigsunan, no? Dili mahimo ang hustong pagdumala sa kalibutan kun walay Dios o walay Biblia. So kung imong tanawon mga kaigsunan, bisan naganig na Biblia mga kaigsunan, napagani uban nga mga balaod mga kaigsunan nga wala na jud siya masubay sa balaan nga kasulatan. Tungod kay ngano man duna na mga katauhan mga kaigsunan nga pwede na gid sila mohimo, no, na sila create nga mga balaod mga kaigsunan. Pero mo nang hinungdan nga murag naadyoy ginagmay nga mga dili nato kasarangan nga mga kagubot mga kaigsunan, no? Ingon re ang dili pagpakaila sa kasulatan, ingon si Saint Jerome, ingon reo nagsulti siya dire, mao ang dili pagkaila ang kaila kang Kristo. So ang tao di nga wala sa iya ang kasulatan igsoon, mao po na tao nga wala makaila kang Kristo. Ngano man ang tao nga nag-ingon-ingon lang nga nakaila siya kang Kristo, unya wala magtuman, wala magbuhat, wala maghatag og pagtagad sa balaod sa Dios, ingon ang unang Juan 2:4, siya nga nagaingon, ako nahigugma sa Dios apan wala mutuman sa akong sugo, kining tawhana bakakon og wala kaniya ang kamatuoran. So bueno mga kaigsunan, nang hinaot ko nga ang tanan nato nga mga teksto nga gibuhian niini nga kagabihon, inyong natiknot, inyong nahatagan og pagtagad unya aron inyo gyud makita bisan kamo mismo sa inyong kaugalingon, kamo mo himususi. Tungod kay ngano man kitang tanan dunay dakong katungdanan sa pagsusi. Dili lang kay si pastor, dili lang kay si father, dili lang kay si elder ang mususi sa balaang kasulatan. Gani sige nagsulti ang Ginoo pinaagi sa iyahang propeta, sumala sa Ecclesiastes 12:13 nga nag-ingon nga kini mo ang katapusan sa tanang butang, ang tanan nadungog na kahadloki ang Dios ug bantay ang iyang mga sugo, kay kining tanan maoy tibuok nga katungdanan sa tawo mga kaigsunan higala diha sa kahanginan, no? Kung imong tan-awon dili lang kay sila ramoy gitagag katungod, kita pud gitagaag katungod sa pagsusi kay ngano man individual ta og kaluwasan mga kaigsunan. Mo nang gihatagan gitag katungod kay ang pagsuta sa balaan nga kasulatan mao ang pagpakigsuod nimo igsuon diha kang Kristo Jesus. Na ingon dire, ang Biblia mao ang konstitusyon
sa mga Kristyanismo. So matawag kag Kristohanon mga kaigsuonan kung ikaw nagtamod igsuon sa balaan nga kasulatan, no? Dili jud matawag og Kristiyano kung ikaw igo lang nagasulti pero wala diha ang pagpamatuod pinaagi sa kabubuton sa Ginoo, no? Sa tibuok nga kasaysayan daghang mga leader nga nagatuo nga nakaila sila sa gahom sa mga pulong sa Dios og makapausab sa kinabuhi. So mga kaigsoon, daghan kay mga leader karon. Kung imong tan-awon, daghan na kayo mga leader nga nagtuon sa balaan nga kasulatan. Gani dunay sa record mga kaigsuonan, dunay 33,000 ka mga gitawag og mga relihiyon, no, nga nagsulti tungod sa balaan nga kasulatan. Apan igsoon, dili na maoy gitawag igsoon nga maoy pinaka importante kung dili ang imo gyud igsuon nga pagsusi. Ang imo gyud nga pagpaminaw unya susiha kung tinuod ba ang gisulti, no? Susiha aron nga makita og kini usa ka gugma igsuon nga gihatag sa Ginoo, gitunol diha nimo ug kanus-an nimo ni siya dawaton mga kaigsuonan. No, ingon re. Ang Biblia dili lamang usa kakaraan nga libro, kini mao ang buhing mensahe sa Dios nga puno sa paglaom alang sa matag henerasyon. So grabe ka bulahan kay sa tong Ginoo mga kaigsuonan. Wala gid niya pasagdi. Kay dili naman nato siya makita, gitagaan gyud niya kabilin. Kumbaga murag ginikanan mga kaigsuonan nga dunay kabilin nga gibilin sa mga anak, no? Aron nga makahandom gyud ang mga anak nga mao gyud ni ang gibilin sa akong ginikanan. So imong tan-awon mga kaigsuonan, pagkaswerte na gyud nato igsoon tungod kay ngano man gihatag luyo sa atong pagkamasalaypon, pagkadautan, paglimin sa sala sa kalibutan. Ang Dios wagi pagduha-duha, gihatag nimo ang dako kaayo nga paglaom nga diin gihatagan niya ka importansya sa ang atong kinabuhi mga kaigsuonan, no? Andre, kini gitudlo kanato asa kita gikan ngano nga ni kini dinhi giun sa kita pagluwas, unsa ang umalabot og kinsa sa Hesus, no? Grabe, kompleto ang Biblia mga kaigsuonan, mga pinangga nako nga kahigalaan diya sa kaginan. Kompleto na gid siya, wala na gid siya kulang mga kaigsuonan. Muni nga akong gipadasig nato nga mga batan-on, labi na gyud sa mga nagapaminaw kung pananglit ang atong mga kaigsuonan, mga makugihon kayo sa pag-share sa atong video record diin makapahata sa nagkalain-lain nga suok sa kalibutan ang mensahe sa Ginoo atong mapadako diin atong mapadayag ang iyang kabalaan dinhi sa kalibutan, no? Atong himuon mga kaigsuonan, mga batanon, ang usa ka dako kayong pribilehiyos tong kinabuhi nga diin samtang naglawig ta sa kalibutan atong mahatagan og pagtagad ang gugma sa Ginoo nga mo'y gitunol din hinato ug mapadako ug kini mo ani usab ug nindot kaayo kay tungod kay gitawag kini kinabuhing dayon mga pinangga nga mga igsoon, no? Sa dihang atong ablihan ang Biblia, ang Dios nakigsulti ug sa dihang motuo kita sa Biblia, sa iyang saad ang Dios nagahatag og paglaom ug nagausab sa atong mga kasing-kasing. Grabe kanindot mga kaigsoon, no? Sa dihang atong basahon ang Biblia, sama ra nga nakigsulti ta sa Ginoo. Og ang Ginoo mohatag sa atong pagtuo og nagausab sa atong mga kasing-kasing og nagahatag og atong paglaom. Bueno, salamat kayo sa higayon mga kaigsuonan, mga pinangga nga mga kahigalaan diya sa kahanginan nga ato igsuon nga nahatagan og pagtagad sa diutay lang yun kay nga panahon. Salamat kay sa Ginoo. Unya dili lang kay dire matapos ang atong mensahe hangtod ugma nga sama ni ini gihapon nga mga orasa ato gihapon mapiminawan ang ikaduhang topiko nga diin mga kaigsuonan naghatag kini og dako kaayo nga kalampusan sa tong pagkinabuhi diri sa kalibutan nga mapadayonon, malampuson og labaw sa tanan mga kaigsuonan, mahatagan nato og pagtagad ang iyang gugma. Tungod kay nganuman ang ato yung sentro sa tong pagtuon naguluhan siya og discovering the truth, no? Pagsuta og pagsusi sa kamatuoran. Mao gini atong katungdanan mga kaigsuonan. Susihon jud nato kay kung di ta mo susi igsuon, sumala sa atong gibasa ganina, naglakaw ta sa kalibutan nga ngit-ngit pa sa alkitran mga kaigsuonan. Salamat sa inyong pagpaminaw. Dalaygon ang Ginoo og maayong gabi kanatong tanan.
Yet God still calls his children by their name, to be his hands and share his grace. When he speaks, may we answer his call, becoming vessels of his love to all. Reach for the cross, for we are lost, but his love has found us. Now let it shine for his kingdom. With his love, he can change our lives for eternity. Lord, here I am, send me today. Though I may not know what's ahead, I'll trust your voice and faithfully tread. Reach for the cross, for we are lost, but his love has found us. Now let it shine for his kingdom. With his love, he can change our lives for eternity. His love can change us. Jesus' love in me. Magampo ta. Amahan namo nga nasa Krisan sa trono sa mga langit. Ginoo, salamat sa imong pagkamayo kanamo, sa imong gugma ug grasya nga imong gihatag nganhi kanamo. Amahan, salamat sa pag-uwan kanamo. Labi na amahan, salamat sa mga kalampusan sa first night sa Voice of Youth. Amahan, salamat sa mga pulong ug mensahe nga among nakit-an ug natunggan. Katong mga pulong nga among nabatnan ning takas kagabion nga matisok sa among tagsa-tagsa ka mga huna-huna ug kasing-kasing ug among maaplikar sa among kinabuhi samtang kami naghulat sa imong kaduhang pagbalik. Amahan, salamat sa kaayo o pasadawa kami diin kami napakya sa pinulungan, binuhatan, panghuna-huna ug tinan-awan. Kining tanan akong ginasalig ug itugyan diha kanimo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.